Nasubay na sa Cordova Police ang identity sa upat ka mga batan-ong lalaki nga nakuhaan og video nga nag-racing samtang nagmaneho og motorsiklo sa Centennial Road niadtong milabayng Martes sa gabii. Siluan Mirondina sa report. Niadtong weekend, gipatawag sa buhatan ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan ang upat ka mga batan-ong lalaking nakuhaan og video sa usa ka netizen nga nag-racing sa Centennial Road niadtong milabayng Martes sa alas 10:52 sa gabii. Reckless driving, sobra kay kusog kapadagan, o niya at superman pa. Yan, diha pa yung gibuhat sa ato ang discipline zone area. No? Sumutan na ko, mo, ariyan sa inyong gibuhat yun dito. Makaon na akong guli. May bahan na yun. Ano tayo sabi mga padagan na. So, imong ko yung sikin sa man. Dan kami upat. Lakip sa gipatawag ang mga ginikanan sa naasoy mga minor de edad kinsa ni pasabot usab sa ilang habig. So, ligot man yun. Ikias man yun. Pangita man sa Yawi. So, murag, dili namin kapugong niya. Bisa kapila namin nagkuhan. So, nagin sa ihang karon sa panahon sa mga batanon pero na naman yun sa ilahang nagigit sa ka-istorya. Ang tulo ka motorsiklo pulos gipanag-iya sa ilang mga ginikanan samtang ang ikaupat nakapangan sa uyuan niini ang registration. Humana post sa social media ang hitabo, gisubay sa Cordova Police ang posibleng Pinoy-anan sa naasoing mga batanon ug pinaagi sa abag sa mga residente na sutang pulos mga taga Cordova ang upat ka mga rider. Usa kanila, 15 anyos, duha na nag-edad og 16 anyos, samtang ang usa, 18 anyos. Apan pareho kining walay mga driver's license. We are waiting ma'am sa pag-serve sa show cause order sa ila from the LTO and we will wait kung sa pagpatawag sa ila. Sa naunang interview sa RTV Balitang Bisdak kang Attorney Vince Santiago, OIC sa Operations Division ug Legal Officer sa LTO-7 nga gawas nga di natugutan pa ang mga batanon nga makahupot og lisensya kung mutungtong na sila sa legal nga edad, patubagon usab nila ang mga registered owner sa mga motorsiklo. Ipatawag na mo ang mga registered owner ato because I believe mga bata itong na-drive. Most likely, mga lisensya. So, okay. ang among birahan ato ang mga registered owner sa vehicle. Ang kato po mga bata, ako ang mo ang mga ngalan ato nila, kay ang mo kutong perpetually revoke na para di na yun sila kakuha po ng lisensya. Gideklarar pa naman sa lokal nga kagamhanan nga discipline zone ang Centennial Road apan didto nag-ala Superman stunt ang tulo sa upat ka mga batan-ong rider. Gitataw sa hepe sa Cordova Police nga wa sila'y pagkuwang. Matagabi sila mag-roving sa Centennial Road, sa Roro Port ug sa ubang mga dapit sa lungsod diin sagad magtapok ang mga minor de edad matagabi. Every 10 PM ma'am, ako gahatag og instruction permit sa atong mga patrollers ma'am. In fact, we have two mobile patrols and 2 motorcycles nga galibot yun na every after 10 PM gapamadlong, especially sa kuana kana especially kung weekdays kiting klase ighawa sa pulis mo to mo take sila opportunity nga kuan man ba nga mabuhat ilang gusto. Gawa sa higpit nga pagpatuman sa curfew, higpitan na usab sa Cordova Police ang pagukod sa mga motorista o ubang mga driver nga makalapas sa lagda batok noise pollution. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.